mauna na. Kaya giingnan di magmotor-motor ng highway. Kaya di pa kayo kabalo mo drive, magmotor-motor gyud. Kaya ko isang tubig gabi, di ko pa Sumbagon ko ng simod ni mo. Sa pagsugo si magmotor-motor na Jim niya pag tinanga. Rangan, ako rin ang sala din, itabok kong tao. Jim, kung ka nag-riders, di ka may nana. Takar man kaya. Ako rin jugay kong bangking niya. Pag bangking na ako, itabok ka tao. Nakamotor. Tanawar ako na kung saan nakabuang mo Jim. Ning banking kasi mong istorya. Paperting istrita tong dalana. Buti ka rin, bangking, di ko straight ang dalan. Gaya iya ra ginang naong ni mo Jim. Ya, hindi, tambalan na niya. Paabot kitawagan ako tong kailan ako doktor. Kumpare na ko. Sakit kaya, awa hubag kay kung paano tilo. Hilom na ino. O na ning tubag na. Hilo pare Mila. O pre, aniya sa diri pre pagdalag kuan pre para anesthesia pre kay akong mangod madisgrasya padagkot mangos. O sige paabot ni. Ya, paano na sinibiyabot sige, sakit kaya. Apakon bayabas, apakon muko ko. Ayaw. Sana na yun. Ani? Tama na nga nito, maginana pa yung ko. Bunga kasi problema gisuko pre ka paglakaw-lakaw Jim. Patong kita rin. Ya na. Pato na ba kayo? Para may street ba? Sakit kayo yung koko. Ay, murag mauna na yun ni balaya ni Kuano. Pari damulag. Gaya po natin. Paabo na nas pre. Ora. Musta pre, musta. Ano yung mangon ko? Mo ni on, pero. Kaya Mayo yun. ni boton. Sabi, spatan sana to na. May COVID. What? Basi ng COVID ba no? Ay, saya. Yaw pa na doktor. Eh, marami na astronaut. Mo na ang gitawagan kaniya, Dr. Zero. Kasi pagtuhan mo sa kuya, ni sakit sa ero. Sige daw. Taro nga plaster mo tiil dong kahit tong tanawon na. Tanawa na. Ayan na dok, eh. Oo, Basta sakit ay, tayo na. talawan na yung mga pre. Sumbag mo pero tanggalan niyo mo. Sakit mo kung kayo niya. Dili man ako sa dong. Ay, bunog. Oh, buning na ako. So mga dok, bastusa mo niyo. Hindi man na maodra o, sama no. Eh, ang akwa lang dong. Baka balo ko masamad ko ng akwa lang. Ispatan ako ba tro? Bunihon na og. Pre, ay na na bulabog dia. Pre, tarong nga na dag tambal pre. Sa mo mo ginang kaliwat. Amo ba? Kaliwat gini ninyo no? O bitaw na kay ngani ko nakapulbate ako pre. Kay tungod kay kabalo ko imong buni napan na diha kasi matakdan ko ba no? Guro gud. Back to ano ta? Check up. Ayan na dok, ay kapa ba? Iwagan ra man na. May kapon. Nasakitan ako ng spot. Duk na semua haron. Ispatan na na. Ay, indot ani Injika na to ni. Ha? Injika na to. Injika na to anti-rabies. Ayaw niya. Ayaw sige, ayaw. Ayaw. Kasi gusto ni mo anti-rabies o anti-venom. Pre. Kato, pag-inject sa anti-venom ano ka? Katawa na. Ay, agam na yan. Hindi, antay-binom. Sa Optimus Prime, pataka naman na yung panambal yoy. Ay sige, yaga. Sige pre, tambali pre. Gunite pre. Kaya injection Grabe. niya. Wa gyud siya naliwat si mo pre nga ikaw. Iso, Pino. Sige, pre. Siya, talawang kayo tanawa. Sige. Anti-rabies man eh. Agay. Ayay ka. Milikay ang samad pre. Agay! Agay. Ay, ako pre. Hindi na kuya. Pastilan ng doktora kawayayo. Patakara magpanuslok.